Maayong adlaw pag-usab ug padayon ta mga igsuon sa atong special edition sa atong tingog sa Magbalantay. Kay nagisgot lagi kita sa atong guidelines kung ugaling mobalik na nga kita makamisa na uban sa katawhan. So, Archbishop kaganina nagbiya ta sa kolekta nga kinahanglang himuon nga dunay tukon para nga layo ang kontak, walay mga paggunit sa mga kamot. Unya naghisgot ta gani Bishop nga ang bisan gani ang pari, ang mga servers kung mahimo minusan gyud ang tao. Minusan ang tao. Sa communion Bishop, bisan sa consecration ay nakasulti diri kanang pagkonsagra. Niingon ka ganina nga ipalayo. Ang kabantay man ta maigsoon sa misa o mga pari nga naminaw karon pagpahilo na sa ostiyas nga konsagrahan katong hostia naa sa mga vessels o sa mga siburya ipalayo lagi sa live stream no. Diri ang katong big host lang o katong bino nga imong imnon, pero ang katong mga hostia ipalayo gamay aron kay hygiene na dili pa si malagsikan sa imong laway dinha kay ikuan man nga prinsipyo nga ayaw na una ang mga tao ray makatakod basig ikaw pari may makatakod. Bang kitang tanan nagdisiplina gyud bot ipasabot niya na. Naglikay gyud ta. Likay ta. So sa pangalawat Bishop, ang mahitabo maog gyapon mga igsuon atong dili na to dugayon ni ang linya sa pangalawat o ang linya padulong mo dawat sa santos nga lawas sa atong Ginoo, social distancing gihapon. Unya lagi mautong atong gipasayo kining guidelines ang mga ushers motabang pug control ni ana kaniadto kay naarman sa kilid ken pagpatindog karon sila po'y monitor ug mo-assist nga dunay social distancing sa pagkalawat ug ang Eucharistic minister ayaw pud duol murag pinatunol layo pinatunol ana. Unya importante nga ato gyapong ipatuman nga ang pagkalawat nalisod kay nagkuan man ka nag-face mask labaw na karon ang pagkalawat pinagi sa pagbutang sa ostiya sa imong kamot. Dunay mga tawo nga lisdan ni ana nga magdawat niya ana. Ang uban nakit-an nako ang wapo kayong tawag na to compromise, nadala silang panyo. Murag ilang corporal ang panyo nila dito. Before pa ni katong napatay public masses pero nag-COVID-19 pandemic na o sugod na dito ibutang ang hostia sa aron di kinta mo dapat sa ilang kamot kay in town makuan sila. Murag ganahan ko sa solusyon, creative pag-ayo. Pero dili na pwede gyud sa baba. Mohangyo lang gyud ko mga igsuon. Busa katong dili makadawat nga sa kamot, kasabot pug ko ninyo pero dunay gwapong compromise inunta magdalag panyo dito ibutang sa Eucharistic minister o sa pari sa panyo nga puti nya ikaw nay mokuha. Ang sa sila okay. Yes Bishop, ang sa mukalawat ani Bishop no nag face mask man siya. Yes, face mask siya. Sa pagtubag niya amen naka face mask na gihapon siya. Kaso na. Face mask. Dili tanggalon. Walay pagtambal kapag kalawat na pag ana nimo. Pag humanimog amen, naana si mong kamot. Dito na diha pa ka. Okay. Medyo awkward gamay. Kinahanglan ni unsaon man na maanad ra kita. Okay. And then so okay na siguro nang sa Holy Communion medyo naklaro na nato no. Kaning sa kalinaw. Kaning daan man usa ni sa early na tong gi-implement panahon sa kanang timaan sa kalinaw o pagkanta sa Our Father ana wala ditong murag naanad na wala na to magunitay unya sa timaan sa kalinaw katong medyo beso-beso kanang lamano wala dili na that is really discouraged. Kay maguba man ang atong 2 meters distancing. Makuha, so wala gyud una unya pagpaamin. Pagpaamin unya kanang manupo sa Tagalog pa o kung maamin man sa misa ana that is cancelled and it is good for priests to be reminded about that kay tinuod man ganahan po ta muduol sa mga tao and that is good unta pero pagkakaron atong ikansila kanang maong batasan mga bata siguro muduol. Kung gimingaw gi kasi mga parokyano murag high hello lang una yango lang una from a distance lang una okay likay lagi ta yes unya katapusan niini niingon nga busa
kung anaa sa kalisod yun, katong dili makasimba, balik ta no, greatly discouraged katong dili makasimba, mag-aktibo pod ang parokya sa programa o sa lihok nga magdalag santos nga pagkalawat ngadto sa mga balay di na ipakalawaton. Oh. Okay. So nindot nga di gyud ta mabalaka Oo, kung tingnan kita. wala ta didto sa simbahan kay makahigayon ra gihapon ta Yes. sa pagpangalawat Yes, kay yes. naa may gisulti po din he. Okay. No? O niya napoy masakiton ni Bishop sa masakiton. Yes. Oo. Napod na asa dapit sa kuan. Kining number 10. Number 10 dili na Holy Communion na outside mass. Parishes should also distribute Holy Communion outside of the mass for the sick. Para sa masakiton. Nasa balay mga masakiton and those who are taking serious caution not to be contaminated by the virus and therefore di gid sila mogawas. Nag-live streaming sila pero di man sila kakalawat. Napot ay programa unta sa paghatod og kalawat sa mga balay-balay. So tingali ang mga parokya mag-design sila o kung saan pagpahibalo sa mga sa mga mukalawatay, musulti siguro ngadto sa parokya. Epektibo ang GKK diha. Epektibo ang GKK. Ato ra ning medyo lisod-lisod gamay pero mahulma-hulma ra ni. Basin pug dili kay necessary ni pero gi-envision lang gamay kay basin ang possibility mo tumaw nga kinahanglan. Kay tingali pud katong mga masakiton basi moingon sila kami unsaon na lang amo. Gihapon dere. Wala mo pasagdi. Yan ay mga kuan diri Bishop no, mga related considerations. Katong gud among gi ana pagsulti tungod kay katong gihinganlan nato murag medyo direkta sa misa kayo sa celebration of the mass. Karon niingon nga importante ni sa mga simbahan mabitang gisayo sa planuhon gyud ninyo dinha murag ayo hain ang entrance ug hain ang exits. Pwede po entrances basig duha ka pultahan o usa ka pultahan baka mo ibahala na pero dili bisan asa. I-designate yun, markahan yun unsa ang pultahan nga pasulod ug unsa ang pultahan paggawas aron dili magtagbo ang mga tao. And therefore paspasan nako ang mga ushers kay balo niya anang sistema integrated na ba ang mga usher active ang ushers karon ni kay sila'y mo guide sa mga tao nga asa man ka manang nong dito ra nong ang pagawas ana dili mo simang sa dalan dili mo simang sa dalan tungod kay entrance and exit sa entrance na thermal scanner katong murag pusil mo kuha sa imong temperatura maapod na nga karon si Monsignor Paul, sige merog kontak sa mga parokya, pilay inyong orderon. Kay sumala sa maayong batasan sa pamalit, kung dunganon ni mo papalit, tagaan kag barto-brato nga presyo. Mao na, di ba ingon ko ganina, ang pagsulod medyo will take time ni ana. Kay na ay thermal scanner, kuhaan kag temperatura, kay required ni sa DOH mabitaw nang sa mga mall napod ni apil inig-open na to we follow the same protocol. So wala tay exception ang uban naghimo ni ani ang simbahan maghimo pod ni ana. Kunya subay gid ni sa Department of Health. So matag mo sulod Bishop, matag mo sulod maagian gid atong pusel-pusel. Ikaduha mo hapit ka katong sa imong chinilas o sapatos sa foot baths. Kana para bito na ato pa doon ka Bukidnon. Kanang na murag basahan din na mana kanya-kanyang diskarte na so andamon gid ni sa parokya. Ayaw po nang hilad pag ayo kanang nindot pod kayo presentable. Kamo din na Leonard sa katedral ayo-ayuhan panday-panday din nga nindot ang atong foot nagdisod ko pronounce ani foot baths. Nya dunay formula gihatag din gikan po na sa DOH. Okay. 110 resolution. Okay. So foot baths and then manghinaw pag yun. Hand sanitizers. It is common wisdom nga maayo gyud nga ang pang hand sanitize action murag dili pasagdan sila kay naiuban kusog mo pislit sa alcohol mo hurot po tong alcohol nya di pod maayo sa murag i-train pod gamay ang atong mga
mga asers sa paghimo ni ana. Kay gamay. nakadungog ko sa mga barangay katong ECQ pa tabi shop nga kanang naay mga barangay naagi mo tira sa kuan mo spray. So murag ingon ana siguro. Dili kay ikaw ra ang pasagdan. Exactly, Father Richie, mao na itong pasabot. Unsaon na mag-training pa gyud ta, no? Unya, maunang number 2 sunod ana kanang tulo ka item sa entrada, murag foot baths, hand sanitizers o tong thermal scanner, temperature. Ang mga asers ug aserets i-train lagi din ha kanang mga lihok atong giskutan karon. Nakadungog na kamo. I-train na sila labi na gisulti din ha labi na to hand sanitize the people before they enter the church. Ug asa sila molingkod paglinya sa Holy Communion, where to enter and exit the church ana. So gibutan ng item kay mao lagi nag-una-una ta kay kinahanglan organize ni. Kinahanglan i-train ni. Unya mulakbit po ko kay mobalik na unya. Doon na po yung tayo atong mga aser sa mga parokya nga medyo idaran na. Idaran na in town. Boss, ayaw mo kayo, boss, pero tungod sa pandemic, that's a general health concern, di ba? Balik-balik na. Mao na nga planuhon gyud ni sa parokya. Unya diri giingon sunod, music ministry. Tungod kay lisod ang sitwasyon, the number of choir members who will sing during the celebrations needs to be reduced in order to easily observe social distancing among other concerns. Okay. So ang mga choir ni ani kung kaniadto na ay 15 or napulo karon mahimong duha or usa na lang. Ingon pa gani, it may even be advisable to have only a cantor kantig lead bitaw who will lead the assembly in the singing. Kana mura bitaw daily mass. Pwede po na. Basta ang principle nga dili tong usual number of choir gyud, i-reduce gyud to the minimum. Okay. Unya, balik ta sa number 4. Ato to sa number 4 karon. Kay related concern man younger extraordinary ministers of Holy Communion and other key parish volunteer workers. Kinahanglan younger tungod kay intaw na nga itong mga dedicated, akong ituyo dedicated, faithful nga mga Eucharistic ministers o mga volunteer din mga kanang of gift bearers ana. Makakita ko San Pedro mga in-town, faithful ni sila pero mga idaran na we need to develop more. Napangutan na Padre Richie, akong ditsuon ba? Kanang Eucharistic Ministry Seminaron man na. I can dispense that. I can dispense that. Kinaaman sa balaod simbahan po, ug mudaghan ang mga lawat, pwede ka on the spot makakuan. I think you know that. Yes, Pwede ka Bishop. on the spot uy, dali Itudlo ka. tudlo diha on the spot. So, ayaw mo kabalaka kay lagi mga igsuon mo sa, uy, ipakulawat si ko ako dugay kong seminar. This is not normal time. Busa, pwede na imo lang i-train Kay gamay. tingalig na mahutdan nga mga ang naiparokya sa Bishop nga daghang idaran unya mao lagi dili man pwede karong panahon may seminar. May seminar. Pwede ma-shortcut gamay. So mga igsoon di kita mabalaka ha. Di kita Kamang mga naminaw kay naagid na sa discussion sa obispo. Ihatag po na niya sa mga kaparian nga pwedeng makatudlo diha-diha dayon. Later on kung pero maayo pud mo diskarte ang pari karong sugdanan niya karon pila ka gabi nga murag medyo brief abbreviated seminar pwede pod pero ayaw mo kabalaka nga ipa-fulfill gyud ang katong full nga seminar. Importante nga maayong pagpili pod but younger. Okay. Unya number 5 dito ka magdugay use of parking lots. Kung dunay igo-igo nga parking lots gamiton pud na magbutang og mga tents kay daghan matag mahulaman karon kay gamiton pud na sa pwede overflow o katong naghulat sa sunod nga misa. Doon na gani sila si Father Bong Gonzaga sa Isgot-Isgot. Katong una pa tong guidelines. Dili pa kining nga murag himuon lagi nilang ang tent pod himuon nilang kanang waiting area. Pero kung puno pod butangan po. Pero ang mga plastic chairs kinahanglan
social distancing Mo gyapon. lagi pilar ko Oo. pasulod ana mga Oo. ten. Pero at least kay kung mag-ulan, Napod ay na ready makapasilungan. kaning atong Init mga, na ay mga mapasilungan. tents maka-diskarte ta karon og sa kwan mangita gyud kwan. So murag i-maximize ang paggamit sa lugar Bishop. Yes, no? yes. Ang oo. parking lots nga kaniadto Yes. sakyanan Oo, lang. yes, Karon pwede sa yes. mga tao. Okay. Now, sunod, okay. Kana pong karaan man ni nga item sa una pa ni kanang mga holy water fonts. Kana bitang bendita, tubig nga murag mo ana sulod simbahan dito sa mga entrances. Dili po na ipagamit karon, kinahanglan kuhaan na og tubig. Empty na siya. Okay. Unya, letter C, dako diri, ako gining sumpay man ni sa mga numero 1, 2, 3. No, atong dakuon ni kaimportante. Gibutang diri regular general disinfection. Regular general disinfection must be done for the entire place of worship. City or municipal health centers or health offices may possibly guide us unsaon guide mo ni guide saon man ni kay basig di mao na to pagkahimo and probably pud assist gyud nato unsaon na paghimo duha na murag tun-an ta unsaon paghimo. I think many of them are just too happy to do it for us kung mahangyo na to. Kita Kay gani sa mga kadalanan, sa mga kabaranggayan, daghang mga volunteers. So kini pakaha. Daghan. Mao na gibutang din ha. Okay? So kana ang pasabot na Bishop no. Yes, Kabahin ni sa ato ang paglikay nga wala gyoy mabilin nga mga simbako, mga kagaw diha nga. Tinuod. Okay. So napatay related pod Napa. nga mga matters Bishop Yes, no. na, okay. So sa mga naminaw siguro mo ginhawa sa taga Diot ha. Mobalik ta human ani.